RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo, among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Dinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na mo'y mulamdag si mong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan, suwata ka na ug ipadalaning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan ug pagatambagan sa mga bulawanang hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Bayag adlaw ka rin tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon. Kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Atty. Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghataw kinabuhi ning akong suwat suliran. Tawagan lang ko ninyo sa pangan nga Pablo, 60 anyos. Buwag sa asawa ug may duha ka anak. Usa ka lalaki ug usa ka babae. Pulos na kini sila minyo. Taga Mandawi City di ay ko. Og punto medikal o behavioral kining akong suliran. Kabahin kini sa anak kong babae ug sa iyang mga anak. Aron inyong hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Katkaniyot lang. Kinsa man kahani nga wa mo ko'y gipaabot nga parcel. Uy, Lizel? Ganang ingon ana ko ng imong hitsura. Uy, nangunsa man taon mo. Unsay nahitabo ninyo? Dayon di ay tuod mo. Sud, kadaghan ba na inyong daang gamit? Nakunsa man di ay mo. Unsa? Mauna pa, gikulat akong Jeremy. Huwag nakakita ginang akong mga anak. Mara na silang na trauma. Kaming tanan na trauma, gid pa. Kay first time to namong nasinati ni Jeremy nga namuak sa among mga putang. Ha, magpa-blatter ta. Ayaw lang pa. Ha? Di ko lahat ang magkakani. Oo, pero tungkol rasabto sa akong pagtubag-tubag niya, maong nadapatan ko niya. Ani lang una mi pa ha. Di lang una mi mabalik sa Mumbai pa. Unsa? Unsay plano ni mo, ani? Uy, ay ako pangutan na, anak. Kay ikaw may amahan. Ay inahan man sab ka. Anha lang una na nimo. Kay bao ka cute nga may lain akong pamilya. Maay man ka diha, kay ikaw rin naa diha sa imong bahay. Ang man, ug dili na nimo padayonon ang imong anak ug mga apo. Ay,
Sige, sige. Ug gunta ka niya to si Jeremy, be. Tabagi kong istorya adto kung naunsa rin ang iyang pamilya. Kay bas hindi niya madawat kung unsa ko'y panulti ato niya. Madapatan ko niya siya. Kay gidapatan ba Ernest Liesel. Ay, sige. Kung takon ko niya to. Unsa tong nabuak? Balinaw na unta ko sa akong bahay, bisan naginusara na lang ko. Wa na lang sab ko mangita og lain. Sukad may nagbuwag sa akong asawa, kay di ko ganahan og samok. Apan wa ko magdahom sa batasan sa akong apo. Ingon man ang akong anak nga babae, kadako na og kausaban sa batasan. Sukad lang kini naminyo. Og unya. Unsa tong nabuak? Sorry kayo pa. Gilapay man ni Eric ang iyang duwaan nga PlayStation. Uy, ug naigo ang sa amin nga dako. Ha? Aksa? Pastilan, Liesel. Kaganing mama pa ka ng samina taon, oy. Una na buak? Kini magubataan ni. Lupan! Hindi ba ba niyo, ha? Kumutong ka na rin! Basta na! Igo na nun! Kumutong! Gusto na mo, anak. Gusto na! Liesel, pangkahiragot ko. Ha? May special needs ba ng imong anak? Ha? Kuan, waman siguro pa, uy. Hindi nga nung ingon anak mo na siya. Ingon anak na yun na siya og saputon? Mag-wild? Masuko lang yun na siya og badlongon nga paundangon ang iyang duwa, ha? Unsa? Eric, musod ko sa inyong room, ha? Kakatagodan ng inyong room. Asa man si mama ninyo? Eric, paminawa una ako. Undang nga una ng imong duwa diha. O i-fix ng imong mga things nga nagkatag. No! Kanong masinggit man ka? I don't like you! You're bad! You're bad! You're bad! Unsaan man kuno na ako ng bataa pa? Akong patyon? Maobag yun ay buot akong ipasabot. Ang ako nga madungon ni mo siya. Tudloan sa mga yung pamatasan. Kaya hangtod ako. Yung singkahan. Wala lagi kay mahimo anak niya pa. Ingon anak na yun na siya. Og ayaw kong pugsa sa pagbuhat anak kay naglabad na ni kong os mga problema. Ha? Lagot ka! Ginoo ko. Ang unsa man ang inahanap anak. Liesel! Wala ko makasabot kung unsa ning akong anak ug mga apo nga niabot sa bahay kay nag-away ug nagbuwag sa bana. May nakaingon nga depression ning sa akong anak tungod sa nahitabo nila sa iyang bana. Apan kining apo ang nakapasamot og kalibog nako. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, ang akong apo dili nako mabadlong sa pagsigi niya og duwa og cellphone ug kanang PlayStation. Ingon ana na bagyod ang mga bata karon. Unsa man ni sila pagkontrol nga masuko ug mag-wild man. Ikaduhang pangutana. Manghagis ang akong apo kun akong badlungon. Mamuak sa mga butang.
ug ang tan-aw niya nako bad kuno. Tuna ba ka ini si diferensya o special needs? Unsaon pagsuta? Ipa-check up ko ka ining bataa. Disab ka ni trauma sa nasaksihan niya sa panag-away sa mga ginikanan. Ikatulong pangutana. Ang akong anak, ako sang nabantayan nga nausab ang batasan. Mudayon og singhag og panghagis kung badlungon. O grabe kakatag sa ilang kwarto. Di man ni siya ingon iyan ni sa una. May nag-ingon nga basin kuno depression tungod sa nahitabong panagbuwag nila sa iyang bana og dapatan sab siya. Tinuod ka? Ikaupat og katapusang pangutana. May kaliwat ang akong asawa nga may mga special needs. Posible ka nga niliwat ning akong apo? Apan ang akong anak? Kung depression man sab ning iyaha, unsay akong buhaton? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Pablo. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw dinhi sa tong programa, kini ang akong suliran. Anya na sab ako si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa inyong mga medical, psychological, emotional, behavioral o mga drug-related nga mga problema kay medical doctor man ako, psychiatrist o drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran ri kanamo. Pwede kayo ipadala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa tong Facebook account kini ang akong suliran official writers page o ba sa mong buhatan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ang inyong mga legal ng mga problema, Attorney Ellen Batan ang andam og tagana nga motambag niya na. Ang ato makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga your life has purpose beyond what you can see. Naagoy plano ang Ginoo nato, no? Og kanang bato mga butang nga atong gusto niya dili dayon matuman. There must be something siguro nga para gyud nato, no? Ay, dili na lang ta mamugos og ablihan mga pultahan nga lisod ablihon. Kaya na magoy pultahan tingali along the way a little farther nga sayon ablihon para nimo. Okay? Ang ato magtatampo ko ng lawa, si Pablo, 60 years old. Si paritid na siya, may duha ka mga anak. Mga minyo na no, babaeng lalaki ng iyang mga anak. Taga Mandawi City. Mustam na mga taga Mandawi City. Mga Dilacuista family, dahil sa Tipulo, musta. O dina sa Kanduman, no? Mga Mayol family. Ug na ako'y gitamdan rin, no, bago lang ko ning adto sa Gano ay Touch Cebu Mega Center, no, nga na duol bitaw sa Redemptorist, na sila dadapita. So, may pagpaminaw sa mga Rivera family, akong migo sa media, si Kenneth Rivera o si Janet Rivera, si Roy Salud, Rudy o si Pili Kabilaw, Nelson Pabiluna, bata naman si Nelson, oy. Vic Litang o Gilin Litang rather, diha sa Gano ay Cebu Mega Center, no? Ning dakbayan sa Sugbo. Ug mga taga Talisay City ug mga taga Sibunga, mga Balansag family. Diya sa Abugon inumdum na inong kognitiban kaang Bulante, no? May pagpaminaw ni James Laputan ug ni Nilo ug ni Narding. Ug gyapon sa Sibunga may pagpaminaw ni Marilyn Salinas, ni Narino Aguirre, Gisamar Albarando, Rodel Carpintero, Lynette Aludria, mga sisters diha ni Mama Mary sa Lindugon Shrine, ni Frater Martin ug ni Frater Joseph, Sister Mary Paipa ug Sister Elizabeth. Gikan kini ni Marie Jory Javier, no? Diya sa Sibunga. So mayong pagpaminaw. Okay, kining uban sunod na lamang pod, no? So going back to our sender si Pablo, may tungod kini sa iyang mga anak ba to? Mga apo. Mga badlungon ni mga apo, Pablo, no? Pero maayon na lang ka, congratulations, kaya na kay mga liwat, no, mga kitaan, no? So, ako na din paningkamutan.
Unang pangutana ni Pablo, ang akong apo dili nako mabadlong sa pagsigi niya og duwa og cellphone ug kanang PlayStation. Ingon ana ba di ay gyud ng mga bata karon unsa man ni sila pag-control na masuko man ug mag-wild man. Well, pasabton lang gud pod, no? Sa akong nahibalaan, naramagod na yung mga negative effects ni magsigig duwa og cellphone. Gani, gisugyot na sa among pagtuon sa medisina nga mga bata nga below 2 years old wala ginay cellphone. Nga magkaanam og kadako ang bata, limited ang adjust na to ang duration sa paggamit og cellphone. Unsa may mga negative effect nga makuha sa mahitabo kung ang mga bata bisan kani mga dagko magsige nila gamit og cellphone, no? Makakuha ni sila eye strain, imong mata murag ma-blurred ang pagtan-aw, dali sa puton dili makatulog, mag-uga ang mata, mulabad ang ulo around sa imong mata. Ubang gani ani mag-anxiety, mag-depression kay mao lagi maka-addict ba ni, no? Makakuha ni siya sleep problem. So avoid cellphone use 30 minutes before sleeping, no? So ang gisugyot ani nga kung mogamit ta og cellphone below 2 hours per day. Pero kasagaran mo sa to, sige na lang yung gamit. Mahila po ko musulti, pero kusog ba po ko mo gamit, pero kinahanglan man, part of our job maguna siya. Pero sa mga bata, limit gina nato ang paggamit og cellphone, kaya kung balikon, naani siya ay harmful effect. No? Ayun lang pagpasabot, mayintag makabati ng imong mga apo sa kong Sibya, Pablo, para sa nga ma-aware sila nga dili na nagikan nimo kundi nagikan gyud usa ka medical doctor ang pagsugyot nga i-limit ang paggamit og cellphone. Maka-distract gyud ni siya. Labi kadto nag-drive, no? Daily ni related sa mga apo ni Pablo, pero katong mo-operate og machinery, labi na nang mag-drive, please ayaw gyud din taon pag text siya og mag-drive kay mo na hinungdan nga dali kita makamit og motor vehicular accidents, na? Sunod nga pangutana, manghagis ang akong apo ko ng akong badlungon, mamuak sa mga butang ug ang tan-aw niya nako bad kuno ko. Doon na ba siya ay diferensya sa iyang special needs unsaon pagsuta ipa-check up ba kaha ning bata? Di sab kaha ni trauma sa nasaksihan niya sa panag-aaway siya mga ginikanan. Usa po na siya, no? Mabiyen na traumatize ng mga bata ang sigig away ang mama ug papa, kunani siya mga rebellious nga attitude, no? Napay gitawag na to, Pablo, ning mga kabataan og conduct disorder. Unsa man ning conduct disorder? Kini siya mo ning mga bata nga dili gyud mutuman ug unsay isulti sa mga elders diha sa panimalay. Mo ni sila mahimo nga antisocial later on kung moabot na sila edad lampas sa 18 anyos. So samtang sayo pa kinahanglan mo ning ipa-check up og usa ka developmental pediatrician para ma-corrected ning iyang behavior. Og di ba noon bisag para sa amo, psychiatrist, preferably child psychiatrist. Naman tayo mga pamaagi ani nga ma-control ning iyang behavior nga dili inunta kasagaran nga makita nato sa uban nga mga kabataan. Balikon ako, posible nga naay conduct problem ang imong apo ug kinahanglan na matagag pagtagad, no? Sunod nga pangutana, ako sang nabantayan na nausab ang batlasan, budayon og singhag og panghagis kong badlungon. Ug grabe kakatag sa ilang kwarto. Di man ni siya ingon ani sa una. May nag-ingon basin kuno depresyon tungod sa nahitabong panagbulag sa iyang panagbuwag nila sa iyang bana o dapatan sa siya. Tinuod ka ha? Well, imo maning anak, no, nga nagbulag siyang bana, sa dako na din, no? Okay, anyway, at any age, posible pod nga nagdepresyon ni siya, no? Kay mao lagi mga negative nga panghitabo sa atong kinabuhi, makakuan man ni siya, maka-depress, no? O maybe naani siya mga behavioral issues, no? So ako ikatambag nimo Pablo na imo naarabang ka sa asa baning inyo, Mandawi City, no? Dalha kuno ni siya usa ka doktor, usa ka psychiatrist, siya maatiman, no? Mga kasagaran sa mga managbulag na ay mga aning problema ha because
morning mugawas ni sa among teorya sa mga tao nga ma-depress, muhamtong sa pag-commit og suicide, simbako lang po dinoo, no? Kadtong mga loose support system, mahog ni siya sa egoistic theory sa ingunaning mood problem, no? Kay people who are single, divorced, separated, they are more prone to have this kind of problem compared to the naay strong support system nga naayong bana na mga anak, na members pamilya nga mualalay sa iya. Pero kung siya gibulagan, gibiyaan sa iyang bana, posible mahitabo niya ning gitawag natong egoistic theory sa depression. So, naatay mga antidepressant drugs available sa atong market, ug dilipot pasabot nga tungod ang imong anak nga nag-take og antidepressant nga nabuang na, no? Antidepressant is different from antipsychotic. Ug depende sa assessment sa iyang attending doctor kung tagaan ba pod siya og antipsychotic, kung nanay siya mga manifestations nga nag-hallucination na siya, nag-delusion na siya, or other psychosomatic signs and symptoms. Sunod nga pangutana, may kaliwat lang akong asawa nga may mga special needs. Posible ka niluwat ning akong apo, apan ang akong anak, kung depression man sab ning iya, unsay akong buhaton mo to, taga antidepressant. O kung naay history nga naay strong genetic loading sa side sa imong asawa about this kind of mga psychological problems, that will make your offspring, imong mga anak, mga apo, at a little bit higher risk compared to the general population. So ako magingon nga, kung naay history nga naani sa inyong pamilya, automatic na mahimong usa ang member sa pamilya, pero akong balikon, mas higher ang posibilidad nga magka-develop sila og mga psychological problems. Ikumpara sa katong mga pamilya nga negative good ang ingunaning problema ha. So don't you worry, kay natay mga antidepressant available sa tong market, og depende sa imong budget, namatay mga generic nga dili kayo mahalon, o kung ang pagkonsulta sa doktor medyo burden financially, moadto ta og usa ka government doctor or hospital like Department of Psychiatry sa Vicente Soto, no? Ako ang hipid sa una dugayng panahon, no, sa Psychiatry Department. So wala lipulihan ako karon. So moadto mo ning na lang gi-refer ko ni Dr. Rene Obra. Tabagay ko kay mao ni mana. Alright, so inaw takasabot ka sa speaker ni mo Pablo diya sa Mandawi City. Daghang kita mga kaila sa Mandawi City, mga Lumapas family, mga Uwano family, no? Regards yung tanan diya, no? So, once again, ako si Dr. Rene Obra. Hinaot nga natin nakutlong ang pagtulunan karong adlaw with Atty. Elaine Bathan. Thank you very much sa makanunayon yung pagpaminaw sa atong mga RMN program. Taas kay tag-greeting din sa atong lugar. So from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide Tatakaraman. Daghang salamat o maayo.